Sige, salamat. Okay, thank you. Tanawa na sir, vlog sir sa Edgar Vlog. Basta kayong burikat. Awan. Mo ni pan nga burikat, basta kayo. Mo ni tawag tong pan nga burikat, pero nindot kay kalo no. Palisan nito kape. Nindot ang basa. Good morning mga ka-idol. Live sa kinataron sa bukid sa dito pag nato. Starbucks coffee, pero may Starbucks coffee. What? Pero porti pagkalayo ako may katunga. Asa ni pita? Na may tourist guide o kano. No. Oh. Hello. Good morning. Good morning. Good morning o kano. Morning kano nga ang guide sa mua kano. Kami Pinoy. Pinoy now, da. Okay? Badong nga dito, saka na bukid. Ayay, kasakit sa tuhod. Sige, pag-stop di. Mga ka-idol. Mga guys. Ano ba rin? Tanawa na mga palibot na guys. Puti nindutag view. Tangas mo diri. Gistong huwag katangas. Tama. Tanawa niyo kayo. Tangas mo diri. Oh my God! Wow! Yun hangin. Bisko ba kayo? Tama. Pinaghanang mga talanahon diri oh. Digi mo pulaan diri tanaw. Mo ni atos kay karo. No. Na. Puti pagkalayo ah. So ay ato kay istorya ni no. Puti pagkalayo ani. Dili daw lagi ni kritika. Sige. Right. Sige. Ari bigas lagi kay dili. Kita na sikit tuhod. Ada. Alas bigas lagi surat di Malaysia. Yang gani kau bunuh ini ron. Bunuh dia ke Diabas. Tambal sekian. Abe. Mo ni bukid, jadi mo ni bukid nila dire. Mo ni bukid sipo nga grabe kay pagkapira oh. Di ba mao? Tanawan niyo lang mga building oh. Nga mag-zipline dire pwede ra, padupan mo ana. Dira. Hindi mahal ko ng kape, yung skano. Yung skano, hindi mahal ng kape. Dol ko nun eh. Dol, hapit na malayo. Hindi mahal ko tayo ng kilid ko. Paminaw ko, katong mga reader nga. Libangon na kayo. May siya rin. Pwede ka lublob libang nga. Nabahuan eh. Di ka kani. Iring-iring nga. Bulag ng iring, pero nindot yung tanaw sa. Iring-iring. Iring-iring. Baghak wala niyo eh. Kita na yun, lawas. Yara. Apit lagi maabot. Abot sa dool. Apit lagi yung taon. Kanaan mo dito. Kung naman kayo coffee nga Starbucks dito tawag Starbucks coffee. Basis coffee stick na dito ha. Mo na? Yun. Buti na na. Karo pa. Kita ka na lapita. Muna na, kanay mangga. Muna siya. Starbucks coffee. Nindot ikin ka franchises ana. Nindot ikin na. Advantage kaya ang view dia. Awa. Awa ne. Grabe ka kasog sa hangin. Bulak ko. Pisti ka wana. Atay. Oh. Wan? Hala. Ini bulak ni. Alis niyo ah. Oh, kita bulak ka. Dire rin kita yung bukid. Oh. Taas yung bukid karon. Adlaw karon Domingo. Pizza cheese sa Domingo. Bulan sa October 10, 2021.
2021. Kita kong bulak, nito kay bulak oh. Yellow, yellowish. Naggang ito na ako, Andre. Oh, padong namin dire ha. Kami tagpuan dire oh, nga gikan dito. Jogging. Kami padong padaon. Padong kami dito. Pagkalayo man diay. Ay sir, una lang sir. Una sir, sir. Salamat sir. Aro ngari. Oh, ngari ngari sir. Shortcut ra gani yung jagyan. Oh, shortcut daw na ni. Indot ko na dire sir, tunaso ni dire sir. Kita ka ng lubing putol. Wala na ikaw sa puso na. Pero kaning uwan pa daw na po. Di na may punggan. Rinursiyahin ko na yung umuwang tangas dire. Hello, bro. Ha? Okay. Good morning mga kaidol. Abot na kami sa Starbucks Coffee. Kita ba Starbucks Coffee? Di lagi. Oh, tanaw mo diya, oh. Dere. Muna ikaw Starbucks Coffee. Abot na ta. Oh, dere. Muna siya, mangga. Ay mga kuwan dere, kanang mga bayad pwede mo gawin mga kaidol. Starbucks Coffee. Di lagi, bus kopi. Pwede mo tayo mo dre. Sinang lang tayo mo, mag-jogging mo, adlaw. Pwede mo, kaya simana ka usap. Usap sa simana, luwis na ninyo ha mga kolesterol diya. Kung mag-jogging mo pa yung dire sa bukid. Hiking lang kayo, marag. Singot. Tawag ni siya Starbucks Coffee. Di lagi, Starbucks, bus kopi. Boss Coffee. Boss Coffee. Oh, I see. Starbucks or Boss Coffee. Mauro na siya. O, na, naman. Ano tayo ha? Jogging din. Ay. Good morning. Mga ka-idol. Ato dire karon no, sir, nang kape. Unsay, nang natay kape na sir, noodles. Noodles ni kape. Nao na to dire si mama. May lingaw. Mga ka-idol, Bernard, nindot kinig view dire. Makita nato ng Ibok Sudan, makita nyo dire ha, mga igala. O mga ka-idol. O, dire. O, dahil karon na. Starbucks, Boss Coffee. Sir, good morning muna. Good morning. Karon po ka-arrange sir. Kamu sir, kapilan mo kanito sir. Sige, maayos sir. Nindot dire, joggingan or exercisean. Makuha na inyo mga kolesterol dire. Kami ikan ng syudad, brabot ni dire. Bukit ni dire, pero nindot ka ng naon. Dira, wala tindahan dire sila. Bus kopi. Nakakita mo ng signage daw. Boss Coffee. Pero wala tayo kape dire. Kinanglan mo, inom mo kape. Abot nyo dire kay ila bagatiyan ko ni mo kayo ng kape. Lag ni ma'am. Good morning. Saan na pwede dire ang Bago raman may gasugod. area. Oh. Inot kay dire, ari mo dire. Ari mo dire. Oh, mga kaidol. Guys, pwede na mo mari dire. Aron mga rasaha kay inot po kay hangin. Pero maudto ni init gyapon. Init ni kaudto dire. Pero wala gyud problema na kay daghan man kayo mga kahoy dire dipita, bugnor mang hangin dire inakaudto gyapon. Oh. Okay. Sige. Good morning mga guys. Oh, ma'am, gapon ta mo dire mo karon ra mo ma'am. Wow, sila ma'am kada adlaw sila dire. Nindot ilang god. Oh, kanindot. Ay ma'am. Oh. Hello. Oh, live sila karon mama dire sa Cebu sa tawag ito Boss Coffee. Boss Coffee na siya kay nakaimbento na dire kay nindot man sad siya. Kay kung kinsa tong wala ka re dire, pwede na mo mari dire. Di ba ma'am, nindot kayo dire man sa bugno kay hangin. Isko ko sigo. Camping pwede ko na kayo. Oh. Ayun na mga idol, mga guys. Pwede na kamong tangas dire. Ay, mabara man kinahig kag syudad pila ra ka minutos, mga 2 ka oras naman sa tangas niyo dire kung kinsa tong mutangas dire. Duol na kayo para nato. Sige. Salamat ha. Thank you niyo ma'am. Thank you. Hello, good morning. Tanawan yung mga ka-idol. Nindot yung view mga ka-idol. O, tanawan ng palipot mga ka-idol. O, ha? Tama. O, tanawa. Puti nindot tas view diri. Nani siya mahimutang sa Tisa, Cebu City. Bukid ni siya. Sakop ni siya sa Tisa, Cebu City, Bukid. Bukid siya mga ka-idol. Mga guys, bukid ni. Nawan diri. Tangas mo diri. Kasi itong wala ka tangas diri. Tangas mo diri. Kaya nindot yung tanawon diri. Hasta mga view. Awa. Awa guys. Okay kita. Tangas mo, hinihinayin mo tangas diri. Para makakita sa view nga nindot diri. Makahanggap mong hangin na presko. Kato may nabasa, kato na hagdan ba? Kuan man na, kanang anak ko. Dagmog yung bato. Amo
Kansa ni naging balik kay pati kuno pagka kuana na slide man sa atong kuan. Mao ni agyanan dire piting libuna. Awa. Pwede mo magduwa-duwa dire. Awa. Nasaag na mayo, asa na dipita. Dumdum. Asa na dipita. Balik kuno bro. Balik kay nasaag na. Wa katultol ang among guide. Ang tourist guide mo wa katultol. Pagkahura-huraw ning tourist guide ay. Oh. Dara agyanan niya. Among tourist guide kay nasaag. Nasaag. Blabog kay tourist guide na. Mora ni tourist guide mo nga nasaag. Astang loo yan eh. Primero ba ito ang red red? Pwede lang magkumpay dire mga guys. Oh, gusto naman yung mga bakar eh. Kung ano magkumpay dire oh. Awa. Awa siya dada. Puti ni Duta na oy do. Among kano nga tourist guide. Tanawa na saag eh. Klaro rin kanuan na. Muring kano nga saag. Ara. Padung na bida sa Starbucks. Starbucks nga ikaduha. Pilmero man to kanina mong giadto. Boss Coffee to siya. Kani mo na itawag like Starbucks na gini siya. Starbucks Coffee. Oh, Starbucks Coffee. Awa. Ari na kami dire. Atay. Kasi aron man ko, no? Oy, klaro. Dada. Mura man katubhan among giagian dari mga idol. Mura si katubhan. Pero din itubuhan. Tubuhan basi katuo magtubo ni. Kumpay ni kabaw sa baka. Pwede ka unon sa kabaw baka. Awa. Awa ninyo ba kayo? Puting libuna. Pwede mo magkuhan dire mag iring-iring. Nye. Dai bata loy kayo. Dong, taga dire ka dong? Taga dire ka? Asa nyo adong? Ha? Na Starbucks? Oh, kung saan makadiri dong? Magkahoy? O, saan ang kahoy ni mo? Mama lang mo Si mama ni mo? Oh, layo pa nyo adi ay? Ito, nasa Starbucks. Oh, sige dong. Kasi pangalan ni mo dong? GM? Wow, GM. Oh, tanaw ang bata oh. No, gulukot si dire. Kapti kong tugnaw dong di? Tugnaw. Sige dong. Gilang. Hello mga ka-idol. Mutangan sa koron balik sa bukid oh. Ay. Hi, good morning sir. Good morning. Good morning sir, good morning. Wala na ba? Uli na mo. Yes sir. Silvestre sir. Oh, picture mo sir. Atay. Ay ma'am. Tasa dan bukit itong asan oy. Ara. Kutasa. Ay sir. Hello, kutas ka sir. Sir, buntag na sir. Oy. Buntag dia. Hello sir. Kutas kayo. Sir. Good morning na sir. Kutas sa bukid sir. Hello. Good morning sir. Good morning sir. Kayo, ma'am. Shout out to wow. In your vlog na. Hi sir. Morning. Oh, Starbucks Coffee niya. Starbucks Coffee. Kada usap, Coffee ito nga to. My name is Starbucks Coffee. Oh, hello. Starbucks Coffee. Hangin diri mga kaidol. Hangin kistanan. Oh, tanawag sin lupa do. Pero bisa ka lupa ng sin makatuog gyapon kay ugnaw kay hangin tanawa. Ayo. Ay mga sir. Hello. Hello, good morning. Good morning sir.
Manilog na rin sir, kapi-kapi ba no? Bugnas hangin ba? Tara. Ay sir. Sige, salamat. Okay, thank you. Tanawa na sir, vlog sir sa Edgar Vlog. Basta kayong burikat. Aman. Mo ipan nga burikat, basta kayo. Mo itawag tong pan nga burikat, pero nindot kay kalo no. Parisan nito kape. Mas ang basa. Sige sir, salamat. Thank you kina sir. Sige. Thank you. Hi ma'am. Hey sir. Hey, what's up? Ala. Thank you. Oh, Edgar Vlog na niyo ma'am. Palayo lang kag tanaw niyo ma'am. Makita mo ani. No. Kita kay mo diri. Kita jud mi ana focus gid mayo. Oh, Edgar Vlog YouTube channel. Edgar Vlog. Okay, thank you. Makapabilin pa yun to. Padung na ko uli mga idol. Padung na ko uli. Ay, hello. Hello. Tanawan yung mga gala, tanawan mga guys. Tanawan yung view daw. Nindot kayo. Tanawan oh. Sulit kayo pagkarin nyo dre. Oh. Wag tang nyo mga kolesterol dre. Sa itong mga ganahan mo jogging, pwede kayo mo jogging dre. Adlaw karon Domingo, October 10, 2021. Oh, pwede kayo mo mag-jogging dire. Bisan kada adlaw pwede kayo mo dire oh. Open kayo dire. Pwede kayo. Oh. Sige, salamat kininyo sir. Subscribe mo. Oh, subscribe mo ha. Palihog. Oh, Edgar Vlog. Thank you. Bastang tabaghaka ganin buwa. Ako gibiyaan og sumkauba noon. Ataka ning nga tuhana. Asa naman itong amaw. Uyan kong naong ni biyaan mo. Uy, mga tabagha, kaya naman mo. Biyaan mo yung gwapo. Kulong sa kabaklay rin, no? Padong ko uli, mga kaidol. Tama, kita tibok syudad ya. Padong ko uli. Basta sakitan sa kutuhod, ganina pa rin. Gutom na sad ko. Syos. Awa. Nindot kayo mga palibot, oh. Oh, kita mo na. Oh. Ay mga mais dre, sanggi na. Oh. Tingag maya tao mais nila dre, oh. Oh. Taon man. Apil mas krisis ang mais. Ikubit sig apil mais. Mugna ni COVID ng mais, way guna-guna, hadlok COVID ng tao na. Ila mo to ang gunahan kay hadlok COVID. Awa. Nawa tao na lang mais oh. Na puro sagbot. Oh. Hello. Guys. Lahagi manaka dito kay tungod sa kanindot sa lugar, unya presko nga hangin. Unya nindot sa kay mga talanaw na to. Kita mo tibok bukid. Awa. Ako pa doon ko uli guys. Puti na skidas ko tuod guys. Mga ka-idol. Layo-layo ganoon siya. Pero kung gunaan mo saka, suway lang ninyo. Para makita ninyo dito. Ang unsa kanindot ang view. Oh. Kita mo na. Muna siya diya. Bukid nga siya. Gibiyaan gusto magkauban. Katabaghak ba kong tourist guide. Gibiyaan mo kong tourist guide. Puti na skidas kong tuhod oh. Katian ko ani puli ubos okay. Slide pagyud ko. Ahak. Pahuway pa may direring tindahan gamay. Ngapi pa ko. Murag sakit na gyud. Oh, kung tourist guide do naguna, pastang tabaghakan yung katuhana. Tourist guide ako ganina, nuwagtang. Palit budbod oh, palit ko sa budbod. Sus, mura ni ka jogging o palit budbod. Sige, palit budbod. Dira bodbod dia bodbod. Tator kin bodbod la dire ni ma'am. Tator kini. Oh. Situ kana ka bodbod, habi bodbod dire. Balik mo sinilas, nadagma ka. Oh, dara. Muna kong mga
Ay sa kuno una kay gabit-bit kag budbud. Nampaka ka mo na gajaging gabit-bit ug budbud. Tanawa ha, tanawa. Lang budbud. Tanawa kong kauban nga tourist guide. Nagbit-bit ng sapatos padulog. Luthan. Murag si Chap-Chan. Kung kauban ka, nga tourist guide ako nagbit-bit lang sapatos kay naluthan ang sapatos ang buhay. Kani lagi mato ko na may Starbucks coffee kay butan na kami ng coffee niya. Yeah. Pagka inampa ka 3 in 1 meron nito di ay. Pero lingaw gyapon kang mato ka dito kay nagkaman ka dito nga to. Indot kaya dito gyapon oy. Lingaw gyapon kay ka. Oh. Na, mo na dire nga piyo nila. Ang kano, nangitan nagkakaang kano. Nasaag na siya kuno. Guys, medyo gutom na yung mga ka-idol. Gutom na kayo ng gikan tas bukid ba ping kutuman na. Lug. Nasikit ko tiyan. Wala lang mahimo anay kaon lang ko anay kuan. Kaning herbal. Herbal lang ko kanon nay kapag tambas kitiyan. Ay kapay ay kuan diri ay. Day biabas. Ilang biabas, udos biabas yung kanon ay. Tambal sa kitiyan. Oh. Budlot sa bayabas. Mo ni siya bayabas. Mo ni biabas yung kanon ya. Tambal sa kitiyan eh. Tambal sa kitiyan. Wala. Kaon ako, gutom na. Gutom ko ulit. Ni kamunggay din, naman siya pwede makaon kamunggay. Hilaw pa man. Samot na hilaw, muntian yung kaon kamunggay. Tambal ulcer. Biabas lang. Gajaging, nagdagbaboy, budbud. Awa. Tanawa. Oh. Wala. Oh. Jaging ko na. Balik baboy, budbud nung hinampak noon. Tabla raman yung kajaging nga di ay. Budbud ikon.